di ba? Cerita gang. Kita na ko tiriron. Sing nagbiyahe para batos. Para Edgar. Wala yun. Lamangan ginagawa ni Ronoy. Wala yun. Pare, iya yung motor 328. Iyaha gini. Saan na po kauban na itong mahaan Si Mari dili man si Mari ni kay si Mari dako man to. Kaya kanimrog alahi jud ni. Si Pari matay ni si Pari. Sa una ako sumbong-sumbong niya karon. Matay lang jud ka. No. Tabon pa sa imong ulo. Bukudo ko pa. Kailan ako? Asik-asikon pata. Daan palagi ko. Salamin pa. Wala problema. Wala problema. Ano sa buka? Wala ka, pre. Ito na pa, nagpamirinda, pre. Ha? Nagpamirinda, oh. Sige na. Lakaw na. Kamu na akong gusto. Wala kayo nakita. Ha? Wala kayo nadungog. Ayaw ko isumbong, ha? Tagasang mo, ha? Gagawin. Sige na, pre. 50 lang, pre. Pagkasulid na, pre. 50, pre. Mura na 50. Ihatag mo sa kuwang. Pero ting layuan akong gibaktasan, re. Nabiyahe ko. Yaw naman pasero. May tagahay na lang. Okay. 50 lang nabilin kay Gikan. Dito nangaon dito. Isayap. Sus, dadala kag babae dre, 50 kwarta nimo. Di ka maulaw, oh. Nakadungo ka ba dyan? Nakaduko na lang noon. 50 lang bilin ka no. At hindi ko, Kamayap. Ay, dugangan lang ko niya, pre. Ay, nagsabag mari nimo, ha? Pwede mo na dugangan nimo, pero ang katunga akong isumbong kang mari. Ayaw. Wala naman to sa una nga gisumbong. Tika, wala na to. Pasismas na to, pre. Ayaw. Wala man. Ayaw na, pre. Kalimtan na to, pre. Hindi mo na nga kalimtan. Kisaw na gisumbong ko nimo sa akong asawa. Perti nyo. Suko sa kuwang. Nag-away pa mi. Kitungod lang nimo. Unya karon. Imo nimo nag 500. Murag ma-quits gid ang tanan. Sige na lang, pre. Lagi. Sige na lang. Sige na lang, pre. 500, pre. Naaraman dahil na. Maka di ka masumbong, ha? Dili lagi. Kana. Lakaw na ba? Hindi na, puto na imong... Ayaw, lakaw na. Ay, sige ko niya. Abi na 500, pre. Lagi, mapilila ta na sa imong ko. Taga-asa, brad. Makabalog ko. Takabitsayap ni. Ha? Takabitsayap. Ay, sabag mari, ha? Pa. Kuya, awag gini ako kumpare. Uy, ikaw na ba? Taras ako. Napa mo ikauban dito? Ito para siya po si Baba. Mga puti. Napa dito? Binuwa na lang imo, ha? Ay, sabag na ka. Ako mo diskarte. Napa dito ka? Pamili mo ba nilwe? Wala na. Ngutang na ka magkauban. Hinuon. Agang? Wala. Lakaw na. Lakaw na. Tiyawag.